Mayong bungga ganiyong tanan din ha mga gala. Hanian na usap kita sa tuang bagong episode sa tuang ginagmay nga vlog sa Kabungkagon. Medyo late na kamatang inyong angkol pero sige lamang pagasugdan nato ang atong adlaw sa mainit nga kape. By the way, highway, ubay-ubay na pud ang kapangutana kung anong permi ko na ko gakalo sa ko mga vlogs mo nang alang kaninyo. Atong paghahabuon aron makita ninyo kung kagwapo. Taud-taud murag na ako'y nakita nga gapadul sa ko. Ako ama siguro ng inahan. Aw inahan gyud ay nako. Gihatdan ko niya sa ko ang pamahon sa ni Mads. Ang palaya con carne. Fried corn. Hala, lami ba yun kaayo ning kanuno nga mais? Mads, palang gigit siguro kaayo ko nimo no? Kay gihatdan man ko nimo ni ini. Ay nako. Mailabas ba kayo kung walay lab? Wa ko kasabot siyang gisulti. Pero anyway, gikaon gihapon ako, maski kasabot ko nga dunay ang palaya nga has kagid in tawong paita. Gikaon ako kay kahibaw ko nga kini masustansya. Sa marani sa tong kinabuhi, maski unsa kapait sa tong kinabuhi, ang kaning kapait mo igahatag ka na to og kusog. Unsa man to siya? Marag na ako'y nakita. Lobby. Lobby mga kahigalaan ato ning pagasungkiton kay pwede ko ni nato magamit sa ato ang sunod nga vlog. Pero sa ako ang pagsungkit-sungkit na simutan ako akong kagalingon nga nanimaho na. Usa ka semana na maday kong way kaligo. Mga ligo kita pero sa pagkakaron ipadaplin sa nato ning lobby. Sabay ko ninyo ani ana, maligo na si Angkol ug ipakita na niya kung asa siya maligo. Oh, kay nagtumog makita mo kung abs hayahay kay mo. Kung saan ako akong sabon nga gibutang nako sa microwave. Kung anong sa microwave ayaw mo pagbuot. Hala, kini mao kini ang ako ang banyo nga akong ipakita sa inyo. Pero ang pangutana, dinhi bagid ko galigo. Ganaan mo sa kong banyo, garden ni siya, no? Garden. Inspired kini siya sa mga resort sa Bali. Oh, no? Grabe ka sosyal. Ha, hilas. Bahalag taga-bukid. Pero, adunay apan, way agas. kung ano kay wakabot din ang linya sa Water District mo nang tabangi ko ninyo i-share ni nga video ug i-hashtag DCWD kaloy isichito sa kung sa amin kahuga ba di ay. So kung asa ko gakuha sa kong tubig ulan in tawon ang akong ginagamit aduna ko'y tangke nga wa nagkadimao ayon mo pangutana kung ano ana ang host nga galatay na siya padulong adto sa ato ang color blue nga baril dinhi kita ga pundo sa tuwang tubig. Mangabo na kita. Pangabo na in tawon ang cool dinha sa imuhang pink nga baldi. Diri in tawon ko gakaligo sa nataran no, sa tuwang nataran. Kaya nindot kayo diri hala na unsa naman siya naghubo naman dai si ang cool. Salamat na lang sa dahon nga saging nga iyang giplaster natabunan gayud in tawon ang angay nga matabunan. Anyway, ang akong ginagamit yung sabon, Bioderm Coolness, dugi na gid nako ni nga ginagamit. Dili kani siya sponsored ha. Mao nang Bioderm kung kamo gatanaw ni ini ayaw kamo pagpabungol-bungol, kuha na in tawon ko ninyo nga endorser. Humot kayo ni maaptan ni siya ga mga isa ka bulan. Agoy, humot na gid kayo si Angkol ug basin makauyab na kaani cool. Og syempre di na to kalimtan, gusto man gid ninyo matanggalon akong kalo. Hala di tanggalon nato ni ara. Gwapo kayo no. Mga kahigalaan, daghang salamat sa inyong permi pagsubaybay sa to ang mga ginagmay nga vlog sa Kabungkagon. Unsa may gusto ninyong makitaan sa sunod na to nga mga mini vlogs, i-comment lang ninyo din ha sa ilalong. God bless.